الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga pagaryami, mga babayami si kuwagama Islam kanusa na mga bangsami yang kaya pag-live tanu sa yang kaya oras na usaya na nagu mga advice sa yang kuto mga babay tanu igiraman to adin pengarumakiran maana anto na ipagilay no ba isagyang kuto kebayao ng mga rumah andin niya na pagilay agyang kuto adato baaya pagilayan niya nagyang kuto katain niya na mama kapian niya ni bustan anta aka aya lebih mapiana su mga bai ada penama pangaruma na aya ilairan si ko mga datu nagyang kuto paparangayan nira na mapia pagning ko si ko Allah subhanahu wa ta'ala makanggaya ini aguna si ko mga babaytano kabaya iran na yang kuto kapakapili iran sa makapangarumakiran ipagpede iran sa yang kuto kauyaguyag mga pagarya tandingan tanwaya sa mapi apa makinagan bulaboron sa mga pagaryami mga bubayami mga bai tumuon nira nagyang kuto kapi pamilya yang kaya tigo mga ulama az-zawjul karimu afdal so atigian so dato malailimu nagyutoy taralabi na gumapia bigyan mo siya so makulit diba tigo mga ulama taralabi sa gyang kuto piliin na po mga dato nagyang kuto miyalala ilimos iko karomanian isa na ng mga aryami mga bubayami piliin niyo nagu pagilayan niyo sa gyang kuto mga dato ino mga gyang kuto pangaromarka na mala ilimo mala igagaw nagupaman na masakawa dato agina ni paman na isa pagilayin tanong sa gyang kuto mga dato tigo mga ulama mapiyas ikubai iginaman uto paman na pumimili sa makapangarumon aya pilian yan agyang kuto dato masakaw dato malailimo ginani tigo mga ulama piliin tano agyang kuto piliin niyo agyang kuto dato masakaw nagupakawatan ni mga bai agyang kuto dato gi paman na penanggilaan niyo mga aryami yang kuto dato abakhil aya mana na dato kuripot wasyahi dato piketo dato maligit atigo mga ulama agyang kuto dato nagyang kuto kaligtian nagugyang kuto kasedunian na subaya mapengarumanian na tanto niyan ko ilutan sa gyang kuto kang gusto maka makulit tanto niyan ko ilutan sa gyang kuto kang gusto miya kadagdagal apaman na mga bai aya inilayran si iko mga dato nagyang kuto abustan niyan kagi matila ka mama
kagi mata ida mama na danyan mapikir udi na danyan na kaalis to agyang kuto para ngayon yan na titubes ko sedu nagu titu ko maligita datu ya kadagdagal agira paman na miya katepisiran na api agyang kuto ipemasaw ba bedakian atarian yang kuto anditar niyan na miyakar gergen agyang kuto kapenganian yan sa agyang kuto karuman yan. Minsan penad na mga dato paman ad na mga pirakiran. Okay, nasabop sa agyang kuto kasdu kagigyan kaya kasdu mga pagarya na ireresenan si ikotaw. Adin na mga tawa mga sedu. Adin na mga tawa mga koripot. Paman na mipantag si ko kang gusto na tituden o di ko kita nagyang kutwa lagi dito. Naginan. Paman na sumanga bai ada pan na makapangaruma o da pan na mapamangaruma na gina ni isa ilayan yung si ko mga dito. O pamako seduna uba no iyo na may kamali mo na naiyugin yun na kami kapi-api agyang kuto kapamilya sudah to sukaruma ada to na malailimo na gumasakaw. Yang kaya tutul mga pagariya pumagusayin tanong na tutulan na ya sa giyang kuto sahaba Al-Mughira ibn Syu'bah. Isa ini si mga sahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adna pengarumaan niya na ba iya miya kata ita ba ina adna mini pribalianon. Manguda miya gua puati kita no miya tila ada tu naman to sumugira nasagi ang kaya oras na malu din minit tulo de diyan na yan ini pribalian sagi ang kaya pengarumaan niya na mata ida ba ina kangudaan miya ka gua po miya ka tila kada tu nagu miya ka piye busta na datu miya ka pribal siran nagi mambu mga pagariya mi gira napkesan degetan noa sagiang kaya masan na ileni uman ada na paman na mga baiya ay pergi uganira nagyang kuto mga totoo kagiging kuto mga totoo na malasiran ni experience sagiang kuto ka pamilya naguke pakaya api apa namato api amia senior nasabab sagiang kuto mala sa kanya ni gagaw nagumala limo na mala na masaka wagyang kuto aloks na api aloks at yung mga raga. Apialok, si paman na pagkadaya taon. Naguta din niya kang pangaroma sa datu gua po. Makatepi kanu na dinirumbu ke rapagyan ko to mga pipi mapipikiryo. Di ko mga ulama, agyang ko to kaya pribala nira na mata ida Arab. Na piangan inian nagu ini tuman yang siran sumugira agugyang ko to ami pre-rebellianon apaman na tigi yang kira na pamisita kanorakan askano apaman na kebayarakan ng mga rumah sa tigi yan adad na bakan narakano kebayai taman sa tigi yan na dia kan sakano mailay apaman na taman sa dia kan sakano at tigi yan nakapirata sana dua nagu anak naman naguwanto na teroon urakan kau to paman na pagkapani kaniyan si randaan sa walay niya kapi-api ni agyang ka iya bai apaman nagyutoy pagukitan niyan wadan pengarumaon na tiga na panika sa walay kaaniya naman bumaylay anta agyang ka iya pengarumaon nagi okiti ni mga aryami wad na kebayaan ni wadato napakapanikan niyo daan sa walay niyo pakikilalaan niyo si kung mga loksiyo, pakikilalaan niyo si kung mga pagari niyo, si kung mga tunganay niyo, naya malanas kay kilalaon. Ubang kaswa agyang ka iya ulaw-la sa beed, adi ni maki ketalabuka sa agyang ka iya pada mga derpa, adi utumapiya. Uway subai, natanto kano kung mga lay arga, inarga kano agamatan wa Islam, na dinyo pagkakepaagyan ko to kaya salarkan waga mata no Islam. Ay kiulaw la sa agyang kana na pagamitan niya nagyang ko to ada to kebayaan niyan si kung mga padadarpa
na ulaw-ulaw to paman na bai di ka papadalaman sa kalaks iku Allah subhanahu wa ta'ala. O kabaya ka, panigurado ka, aya soang ka, naigiraad na miyanag ka, kubayar ka, napakapani ka sa walay. Anak ka makilala. O di na tigo mga kibasaw na anak ka makilatis. Wanto na agiyang kutuwa dito, kubayar ka. Digagiyang kutuwa ba pamisita ka no sa walay. Naguda tigi ayat tigian da tigian na kubayan na kan rakano inunta na mandaga kan sa kano nagumaylay kan sa kano adwa. Fahdara in shi'tuma na sung kano tigian sa walay. Upama mambuku kabaya iyo tigian. Agi ko makaw masiran sa giyang kuto walay agiyang kuto abai. Ya ko masumugira tu bin Syu'bah radhiyallahu an na maylay niya nagyang kuto mini pribalian. Paman na miyauman yan sa giyang kuto awalay agiyang kuto abai. So kielero no Mugira na pipirata sa niya nagyang kuto adato na mata idadatu. Way wa nazara ila jamalihi paman na mata idadatu atigitano mapi inapay matila kadatu nagupaman na kangudaan nagyang kuto ameni pribal yan inwari ka paman na miyaka pribal ap nagyang aya matu aguyang kaya makasaga datu naguguwa datu nagumatila ka datu agi paman na madagaliman tu di mamanga rumah agi yang kaya paman na mapi inapaya datu way nagupaman na makalalangan sa kataid way nah. So kilero no Mugira tu bin Syu'bah na lagi dukiadaan sa bagir. Apa man lagi isa apkedan sa ko mga dato iraad na ini pribala iran sa giyang kuto ang mga baiya kebayan ira ng mga Roma. Gira man tumambu ay mini pribala kana tigitan wa makalalamang raka nanapked nga sa pag-asa. Tigo mga ulama ya isa minha apa man nakiadaan sa pag-asa so al-Mugira. Nagu miya pikirian at tigyan na diyo kung makato sa giyang kaya ipanaribalakan kangudaan nagu mataid penadato nagumapi bustan fakabala ala al-fata na sumiyulod siran sa giyang ko to wala yagiyang ko to aba iya pengarumaaniran na miya mimikiran Mugira tu bin Syu'bah gi paman na isa adi ka paka ato umala experience ada to si ko paman na mga kalumbayan. Kasi mga kalumbayan na di sila napakato sa akal. Languman taman ng mga pagarian na adna pagusaran tano sa akal. Nya mimikiran Mugira. At tigay na anto na mga day kabaya ira ka nagyang kaiya baya pengarumaan nami asa kan ni mapili iyan. Kagi paman na owa ilayan yan sukataid. O di na sukang uda na di ko rin makato ka mas mataid mas guwapo di sa kan. Nagumas kang udaan na disakat. Miya mimikiran wanto na imi lamang yan sa giyang kuto adato ini pribalian. Na ayam miyo na tero Mugira. Iniso niya nagyang kuto manguda. Mini pribalian. Tigiyan pagari ko atigiyan aryakan na sabun-sabun nara bigang ka wallahu subhanahu wa ta'ala sa kapiya kam bubulawasan nagubigan ka wallahu subhanahu wa ta'ala sa kataida mama nagu busta na mapia apaman na di mapagma kagi andin ni kay lerak atigian o pagiler ka na nagyan ka na busta na ka na tanto din ako mapia badem penatigian na pada paman na sifat ka mapia na sumimbagag yang kuto mama yang kuto manguda ini pribalo Mugira at tigyan na naam at na tigyan na pada mga sifat akan na piangaluin yan din agyang kuto mga pipiya sifat yan paman na piangaluin niya pimbilang yan nun at tigyan nagigilabakakan paman na kauyag-uyagakan languan taman kamapian yan na inaluin yan inisang paman Mugira at tigyan na mapia. Ugay da tigyan na anto na
irak ka si iko kang gusto. Kauto. O niya na paman na tigni ka. Tigni na anto na ulaw-ulang ka sa giyang kuto kang gusto. Paman na sutigtan no akasuporta si ko pamilya. Na sumimbaga giyang kuto mama. Giyang kuto ini pribalian. Sa tigyan na saka na tigyan na si iko makapantag ko kang gusto. Na dad na tigyan maulog si iko perakakan. Apiabu lagi du neko. O di na lagi da tigyan o inde nga tekap. Enunta na matuunakan. Nakaw to. Ito yan isumbagian. Miyari ba taro? Kagi ang kutu man na masana pumamakin diginagyan kutu ba kagi miyang anakansiran. Nagyuto yan isumbagian. At tigyan na saka naman at tigyan na igid at tigyan na agyan ka na nakang gusto. Nani ko bu amada siya ko uyutakan. Mada siya ko paman na pirakakan na api andi din na matago na ketuunakan. Gina ni paman na kapasangakan at tigyan. Nagu api lagi du inde nga teka patigin na ketuunakan din nagyang koto ande miyatagu. Namitirok man sumugira. Saya pitero yan natigyan na okay datigyan na saka natigyan na ayat tigyan na ula-ula ko na adaul badra. Yang kaya badra na pimana no mga ulama agiyos so kaban o di na anto na paman na teguan sa giyang koto perak kemino na giyang koto 10,000 dirham. Tigyan na giyang koto kaban na kan ayat taguyan na tigyan na 10,000 dirham na siya kan natigyan tatagu sa giyang koto kilid walayakan o di na sa giyang koto mga rugunian. Nagyang koto tigyan na tagu giyang koto kaban 10,000 na penggustuunanan o di na diyan na natigyan din gustuon o pamilya ko. O di na sumapengarumakan ala mayu didu sa api anden yan din na piyakaantap. Api anden yan din na piyakaantap pagi ang kutuwa 10,000. Sa sakan na tigumugiran na dia kan nakatawan o anden yan o to pagusara. Kenapa ko di panaudi? Kagi maya kadagdagala mga dato benar din ko na pirakian. Namay kami ang gusto pamilya ni na piyanaudan yan. Ano ngayon ni Pingusto? Ano ngayon ni Tiago? Ito na ipiyama sa anak kasaya. Anto na ando ngay ni paman ng Pingusto, ginan. Sumugira na tigyan na gyang tuwa kaban at tatagwa na sa pirak na kanaba ganon pangilabuti so pamilya ko uandira na Pingusto. Andira na Pingusto. Nago kunaba kina na tigyan na pagisaan. Sa tama na tigyan sa di mamang ni peruman sa manoto koto. Dan natigyan na baka narulabu taman sa mamang nirakan na peruman nagyang kotoa pamilya ko udi na sukaruma ko na sukyan negero agyang kotoa paman na baiya panganakan nanirat lagi paman na miya paka miya nagyan nagyang kotoa katero o Al-Mughirah bin Syu'bah nagugyang kotoa deto amatila ka agu deto paman na mataida deto guwapo deto na ayakon miya tagu sa puso yan nagumiya pikirian na tigyan na wallahi ni hada shaykh alladhi yuhasibuni. Yang kaya tigyan na miyang anakan rakan, amya ka panik sa walay. Amatua, agito so Mughirah bin Syu'bah. Yang kaya tigyan na miya ka panik sa walay. Amatua, senior. Na tumurakan na tigyan, adigyan ka iya paman na manguda agua po, paman na yang kaya matua, Mughirah tigyan na kanaba niya ni kebuta tamok yan na paman na mapenggusto niya rakan adigi ang kaya paman na deto agua po api agi ang koto aniko hindi nga teka na sekretan niya rakatan nagu paman na ipag-isi yan siya rakata nakaw to mga pagarya sa aya ko na ini kuri sa agi ang koto aba iya mataid na agi ang koto sahaba Mughirah bin Syu'bah ayan yan kiyabayaan nagyang kotoa sahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sumugira. Nagina ni pituro mga ulama sumanga bai sumanga aryami ada pa na mapapangaruma na aya ilayan niyo nagu aya pilian niyo nagyang kotoa deto amala igagaw nagu mala ilimos iko paman na karumanian. Na wad na paman na kita alikiusan ayamana na kisumpati usagi ang kaya mga usay niyo na malukano kon comment kaanta no di mapamimikiran wanto na isyabuti naguto na experience usagi ang kaya
mga tutulan tanwa mga pipiya. Huwag ka man makulit. Ano yan? Mamaya, ugas tayo. Sa ayay kadua, mapenutul tanong na, gyan ka iya katuro mga ulama. Mamaya, bili tayo, mamaya. Kuha tayo tissue, okay? Yan nga iya katuro mga ulama, al-akhlaqu asasu ikhtiyari zawja. Ayat tigyan unayan, sagyang ko to kapamimili ubai sa makapangarumaw na gyang ko to paparangayan yan, yung ko to ulalan yan. Gina ni isa pagilay ni mamala mga aryami si iko mga datu pangarumar kano. Gyang ko to paman al-akhlaq, gyang ko to paparangayan yan. Yan panutulat yung mga ulamaan na sa katawa bai. Araga. Agyang ko tuwa bai na ada na mituka-tukaw ron. Nago ada na penok samon mayabayaon. Dato akang udaan mataid. Udi na tigtan wagwa po kagi gidman ni kabasagi ang kaya mga aritan wa mga iya paman na kailangan nagwa po. Nagu kailangan na matilak. Nagu kailangan na yang ko tuwa maputi ada tu. Wai. Ada marasaya tigiran. Ada marasaya ada tu. Nah. Yang ko tuwa kaya panok sa meron na yang ko tuwa ada tu. Fa'ajabaha jamaluhu. Na tanto din ako miyasuat sa yang ko tuwa kataid. Nagu kagwa po yang ko tuwa miyanok samun. Paman na miya kapanik sa walay na inwari paman na miya guwa-guwa po. Na bading sudi makaptero sa mga bain na tira na upama ko paman na upama ko adem dikira na mapapadal magiang ko tuwa kaya natira na okay na approve na nagyang kana na miya ka panik sa walay. Nagyang ko to ko na bain na dan yan na pangingisin wanto na iulaw-ula agyang ko tuwa dato walam tahtam bi akhlaqihi wa sulukihi. Paman na kanaba niya na pag-importante wanto na iulaw-ula niyan, wanto na ipaparangayan nagyang ko tuwa dato. Ay importante aya piyakaw na niyan sa ginawa niyan na importante na miyelay niyan mataid, guwapo, matilaka dato. Na gyang ko to bai na inadabay sa nagyang ko to ama iyan. Inauso mga ama na di niyo pambabalaga si ko kapanganin niyo sa mga musawira mga aryam. Kagi so mga dato na sira ni sisi ko ba? Sisi ko ba kana? So mga ama na sira ni matao si ko mga dato. Nagapakayap ko kanukiran sa mga pipi amo sawir. Sa lagi-lagi ang kaya punutulon tano piyangos yata nagyang ko to ama iya nagyang ko to abai. Tigiyan na dira kaduma dai tagiyan kana na dato. Kagi katawan yan. Anto na rin mga pamanas, so mga mamana, bibista dua ini. Uway, kikilala ini sa ulaw lagi ang kaya mga dato. Palam tarda, nagyan ko to abai na paman na bietri piya maiya na tinadi nga pagiwi na da. Paman na diyan ko to abai na tigiyan na di kapaman na pagiwi na kantin nagyan kana na dato. Taman sa kaya siro niya maiya na tigyan na watakulay na dinga tigyan na pagyugi-agi ang kanana dato. Dinga tigyan na pagyugi-agi ang kanana dato. Uga inagyan ko tawata yan na malay lalag. Kauto. Paman na tigu mga ulama farafadat. Malay lalag agi ang kaya ba. Importante at tigyan na miya ukiagi ang kutuwa kataidyan na dato. Nagupaman na katilagyan na dato. Wa akhiran tazawwajathu na miya pangaruman niya nagyang kutuwa dabay. Paman na miya katepisiran. Mini kuriso na tingtanu. Kurisa siran mambu. Na. Siya tigyan si Eko. Kaya pangarumaan niya nun sa miya makasaulan. Paman na miya makasaulan. Na miya katepisiran na piya misita agyang kutu ama agyang kutu watayan na ba. Agyang kutu amiyang usya to na tigtanwa. So ama iyan na piya misita niya siran.
Nagyang ko tuwa kiyang bisita ama iyan, sagyang ko tuwa lahiran, na melay niya na ad na mga dagumiyan sa lawas kauto. Paman na, melay niya na paman na ad na mga dagumiyan, nagu paman na tigitan no lagi duba paman na din yan ni mapran nagagiyang ko tuwa bai. Paman na din yan ni mapran nagagiyang paman na ad na mga pasaian ad na mga dagumiyan sa lawas. Na mandendama paman na da mapansin lagi yang kutu ama iyan. Uway, dan yan din na paman na lagi du biali wala iyan lagi yang kutu ama iyan sa lagi yang kutu wata iyan. Na inisaan yan atigyan na wata kulay na anto na atigyan ni betadika wanto na paman na atigyan na wata kulay na kumusta ka. Uway, lagi ito ibagwi man to ako man kumusta ka. Mapipiyakan no atigyan. Nagyang kuto ko na wata yang kuto wata iyan na lagi do pa man na di masaya at tigitano di masaya na inisaan pa man nagyang kuto ama iyan at tigyan na wata kulay na anto nagyang kana na banag ka dagang makasalawas apa man na kilaylay na nagumiyora ko nagyang kuto wata iyan niya kagura ko sa kanyan, miya iti ipenggura ko yan. Ako pa makukuha na di makasandita ki. Uway. Ayaman na niya na, kagida niya na parati siya maiyan na di makasandita. Kau to, paman na Peter unya maiyan na di nga pagyugi ka, paman na deto anan na marangit, deto anan na, tigitan no taulaan, di makapraranag sa bubay, agi paman nakadagalan. Namun sawi ramisi ko mga datu diniyo di pranaga sumanga bay. Diniyo di pranaga sumanga bay. Dara kanu pekaya waga matan wa Islam agi ko to ba subay na ubang kapten na isalima. Ubang ka di makapesong sa matanuga kapesong apa man na kanabaad na sabab ay pesong ka ko bay apa man na di man nakapapatutan ini pesong ko miya kada-kada mga datu. Dia ba tanuro siya puntagi. Mada kalada tu ay gira akira rangitan na pasong din. Mada kalada tu ay gira inulupan na sinta din. Mada kalada tu ay gira akira rangitan na tiyanan yan salima si karomanian. O di na banian din na bentul si karomanian na di. Paman na gira di patot na kenaba da karapatan udah tu aban yan na paman na pemasunga peranaga so mga so karomanian. So mga datu napakapti antano sa mga bai nagupaman na pakapti man tano kira naging ko tuarano nagagaw pagmamahalaki paman naging ko pagmamahal na pakapti man nagiran na sumambuso bai na panganalan ni wanto na sa papaadi kasusu ato mga karumani wa mga deto nagu aya ngelebakan yung naging ko to ay pagpakapi aging ko to ginawa aging ko to mga karumani uway na niya kaguro ko nagyang ko tawata yan. Tigyan na paman na misendit sa malakasendit. Dan yan na parati aswama yan. Pakala laha abuha na tigyan na anto na bisa tigyan ikaritang ko ipitero akan maka. Paman na tigyan mayan na diba tigyan piyangos yata na kan saka. Diba tigyan piyakain ng kakan saka. Iba tigyan na Petero akan raka di nga pagyugi agi ang kanan na deto kagi paman na marangit mawarawa deto na tigagyan ko to wata iyan na tigyan na ya abati inni asaituka waqtartu mata na tigyan na amakulay na dagus ka parati nagu amakulay na dagan pamamakin nagagyan ko to Petero karakan taman sa tigyan na paman na ayam ya pili akan agyan ko to deto amyang arumaragan na tigiyan na pinili akan sa kanya na tigiyan api-apan na dia kan mapangilan, dia kan mipangingisa. Agiyan ko to ula-ula niya na udi na paman napaparangayan niyan. Nagugi dia kan mipangingisi ino at tigiyan na mapias kanya ni Candida Rudupa nagina ng mga pagarian. So tigiyan na paman na sukasan dito na sa Orian. Sukasan dito na sa Orian. Balasan kanu Allah subhanahu wa ta'ala sa amada kalamapya panganin ko si ko Allah subhanahu wa ta'ala adin na tunay ini makuwatan no saya andauan bulaburo sa mga aryami mga raga
paman na ada na di kiran di mamanganakan naguad na pagkabayan nila na mga dato naguad na pangarumakiran na ayad na mapia naging kutatigo mga ulama al-akhlaq asasu ikhtiyari zawja so atigin so paparangayan nagina ni unayan agyang ko tuwa pagilayan tanos iko mga datu way so wala ulan yan ino mga day mapagmahal malambing malai pasinsya ginani pagilayan sa agyang ko tuwa mga datu ino mga day kanaba tunay ini mapasangi kasinta o di na anto na asa na ula-ula di mapia na padati ko mga ulama pagilayan si ko mga datu nagyang ko tuwa ino mga day malimo malai gagaw nagu paman na masakaw kanabagyan ko tu ada tu paman na tigtanuagi asedu koripot nagu paman na di penggesto gina ni isa paman na pangaroma uba iagyan ko tu ada tu lagi dutu na ded na kaya kapipi aginawa na para ditano sendi saurian na tarimaan tanwag yang kaya mga tutulan amapia sa agyan ko tu kapamili sa may penderudu paagi ang kulto amay. Bala-bala sa ngano Allah subhanahu wa ta'ala sa madagal na mapiasi sa dunia ayat nakabayatan no naging kulto sa mga aritano na ayang mapiliiran ami kurisiran naging kulto ang mga pipi ang mga datu. Wey, nadiganop ka sa pagasa kami kadagdagan lang mga datu matatagukiran naging kulto ang mapi aparangay. Minsan pandikitong si ko mga ngunguda na si ko mga datu paman na mga pedna ketong kira naging koto di na ni pakati naging koto mga karomena di ganop ka sa pagasa insyaallah na ketong niyo buag yang koto mga pipi mga datu paman na matayaan sa karoma uba kanu pamimili sa datu paman na makapasendito kanu ron sa akiragawi ya kada-kada kesimatan paman na di mapran nagu karomanian basiran budi katubangi ka o di sonto kami ari sibiyang ikarumania na mga bukol na di utumapia kasi di chaurian way ay na pili intano nagi ang kuto ada tu adita nurun makapsendit ada tu apa man na maptero tano si kumaginawa tano sagiang mga ginawa ni sagiang kuto ka kapakat tepi watigi apa man na daw na ada tu kapaman na matayaan sa karong bala-bala sang anu Allah sama dagal mapia selamtan wagi ang kaya mga bangsa tano we na miya kada-kada benda yang mapian arangkum nakaskan wasalam kagi seuras na paman na di pamakutan kapakayan ng mga galabakyo na importante seuras way importante seuras importante na miyan nagtano mga pipi at tutulan na mga pipi advice balasan kan wallahu subhanahu wa ta'ala sa madagala mapia igida di tano di maglive na kuminta kano ka para kiuman to sa giyang ko to di tano di mapamagusay nagu paman nagira miyabati miyabati akan to so mga komentiyo na kepakayaan na mapiap kepikirakan na kisumpat tano sa giyang ay mga tutulan tan sa selam ko sa kanulangon mga bangsakan mga pagariyakan na paman nakipagadatan mga dato na mga bai wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.